Imbong taga na tantanan. Ato tayo sa pagtuon sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. And let us read once again. Patukuranan sa atong mensahe. Acts 20:21. Repentance and faith toward our Lord Jesus Christ. Last Sunday, we focus on repentance toward God. And this morning, we'll talk about faith toward our Lord Jesus Christ. Acts 20:21. Akong basahon sa Cebuano. Nga nagpamatuod ngadto sa mga Hudiyo ug sa mga Grego ang paghinulsol ngadto sa Dios ug ang pagtuo ngadto sa Ginoong Hesukristo. Sa New King James, testifying to Jews and also to Greeks, repentance toward God and faith toward our Lord Jesus Christ. Natong Ginoo magapanalangin sa pulong atong gipasa karon aduta sa pagampo. Our most gracious and loving Heavenly Father, we thank you for this beautiful morning. Thank you, Ginoo, ni kagayunan kami magkatigom sa pagsimba kanimo. Kaniyasab kami, Ginoo, naghatag sa mong kagalingon aron imong pulong among pagatunan, pagkatunon. Hinaot, Amahan, ikaw maghatag ka na mong lingit ng kaalam, pinagisi mo bilang Espiritu Santo. Aron among masabtan imong mga pulong sa yano lang mga pagi. Hatagin sa kami kapasidad, Ginoo, kaalam mo kaisog sa pagtudlo ni ining ato sa uban. Kinita na magigyan po, pasalamatan, nagyan lang sa ngalan Jesus. Amen. Now, niining atong text sa Acts 20:21. Atong mabasa, klaro, ang duha ka aspect sa ministry ni Paul. O, bisag asa man siya, bisag kinsa man iyang maatubang, mao ni ang iyang buhaton, testifying, witnessing. Nag-witness siya, bisag ngadto sa mga Hudiyo or ngadto sa mga Hentil, muna yung gingon, iyang gitestify, iyang gitudlo, bisan kinsa man ang iyang maatubang, the same message, repentance toward God. Og last Sunday, atong nakatunan, repentance, is to convince intellectually sa tao nga siya sinner, nga sayang kaugalingon, way mabuhat, og nga maonang muhunong sa iyang unbelief ug mo turn toward God, mo nang repentance. Atong nasabtan last Sunday nga kung maghisgotag repentance para ngadto sa unbeliever, because this is towards the unbeliever, this is Paul's ministry towards the unbeliever. Ug ang repentance para ngadto sa mga unbeliever, para sa kaluwasan. Dili na maong maglista ka sa tanan imong sala nga imong nabuhat, kundi makonvince ka intellectually that you are rebelling against God. Nga ang imong life of unbelief is a rebellion against God, and that's sin. Og tungod ni ana, muundang ka ni anang unbelief, og mo turn toward God, mudangop ka nga doon ni Kristo. Muhunong ka sa pagka di may tinuuhon, dangop ka nga sa Dios. Huwag mo ng relationship sa repentance og faith, because this is towards the unbelievers. Repentance, kinsa ka, unsa ang Dios, and then faith, mo na yung atong isigutan karon. They are related. Mo na yung nasa relasyon. Ang paghinulsol, ug ang pagtuo ni Ginoong sa Kristo, ug ang pagtuo towards our Lord Jesus Christ. We'll talk more about that later on. So, ang unbeliever should be intellectually convinced sa iyang wrong position, sa iyang unbelief. We learned a short review. Ang repentance, it involves the mind, the emotion, and the will. Tungod kay na-convince ka, musunod na ang imong emotion, ug mutud sa imong kabubuton sa pagdangup. Dili ra ko to bras emotion, nag-guol ka nga ikaw makasasala, wa kay gihimo. Repentance will move your will.
unlike mo nang si Judas, ang gibuhat ni Judas was not repentance, it was regret, it was remorse. Wa man siya mubalik sa Ginoo. So, dili lang kutob ra diha sa pagbati. Yes, involved ang pagbati o lain-lain degree sa pagbati, but it will move your emotion. Makailakag, makasabot ka sa imong status at tubangan sa Dios, unsa day ka makasasal ang tao o gaway mahimo ang tao. Huwag mo nang angay ka nga mudangop sa Dios. Huwag dili na mag-rebuilding batok sa Dios, mutuo na kaniya. And now, the second aspect sa ministry ni Paul nga to sa unbeliever. Dili lang kutob dihas pag-convince sa tao that you're a sinner. Gawa kay mahimo sa imong kaugalingon. Huwag nga ang Dios balaan. Ang ikaduhang aspect, faith toward our Lord Jesus Christ. Now, let's talk first nining word nga faith. Sa Old Testament o sa New Testament, pagtuo. Now, basic word sa Old Testament, na usa lang ka basic word nga gigamit sa Old Testament, ni ang root word niini, aman, o sa nagkalain-laing pagkagamit, usahay gitranslate into amen, lain pagkagamit ni ana, but the same root word, aman. Kasagarang pagkagamit niini, naasa continuing dependence of the covenant people of God, ang pagsalig sa mga katauhan sa Dios, diha sa Dios. Now, example, Isaiah 7:9. Mone siya, pagkagamit sa Old Testament, nining word faith. Kung verb siya, believe, kung noun, faith. Isaiah 7:9. The head of Ephraim is Samaria, and the head of Samaria is Remaliah's son. If you will not believe, surely you shall not be established. Now, ang word believe here is ang sa Hebrew, duha lang ka tense, pero naay gitawag nilag stems. Now, the word believe and establish, the same root word, lain-lain lang og stem. If you will not believe, you will not, padong naggubat o giingnan ang si Ahas, kung di siya mutuo sa Dios, di siya maligon, ma-establish, batok sa attack sa Samaria. Now, the word believe and establish, wala akong mabutang, no? The same yang root word, aman. Laing-laing translation, gikan sa root word aman, mo ng amen, usahay faithfulness, omen. But, naay duha ka verse nga related sa kaluwasan ang gigamit. A basic word sa believe or faith. Genesis 15:6, let's just talk about this. Nga related sa kaluwasan, believe nga related sa kaluwasan. Kasagaran man gud sa believe sa Testament, believe ang Dios nga mag-depend lang sa provision sa Dios ug sa protection sa Dios. Mo nay kasagarang pagkagamit sa word nga believe sa Old Testament. But now in relation to salvation, duha ka verse ang atong gamiton nga naa diha sa Old Testament, believe nga related sa kaluwasan. Dili lang kay related sa aning kadagaya nga ang Dios mo panalangin o nga ang Dios mo protect, kundi kaluwasan mismo nga gigamit ang word believe. Genesis 15:6. Agikot ni siya sa New Testament ni Paul nga iyang gigamit sa kaluwasan. But sa 15:6, and he believed, that is Abraham, in the Lord, that's Jehovah, and he accounted it to him for righteousness. Pag-ingon ni sa Dios nga Abraham, ang imong asawa, gikan gud sa imong seed Abraham, imong loins, dili adopted ang mahimong Messiah, kundi kaliwat gud nimo Abraham, dili lang kay inadopt nimo. And Abraham believed God, believed in the Lord, and it was counted to him for righteousness.
Now, perfect tense, completed action, kumpleto ang pagtuo ni Abraham sa Diyos. And then, it's causative active. Abraham caused himself. He moved his will to believe Jehovah. Ug tungod ni ana, giisip nga pagkamatarong, giisip sa Diyos nga mo ng pagkamatarong ni Abraham. That was a complete faith. Same root word, gikan root word aman, yeah, he feels them, perfect tense. Kompleto nga belief, and then Abraham caused himself to believe. Causative active man na siya, nga verb. Gitud, gigamit ang kabubuton ni Abraham. See? He used his will. He moved himself to believe sa gipamulong sa Dios ngadto kaniya nga gikan mismo sa iya mismong kaliwat, dili lang inadapt ang mahimo niyang panalangin sa tibuok kalibutan ang Mesiya. So mao na ang pagkagamit diha sa word believe. Then sa New Testament, gikot ni Paul ang principle of belief. Romans 4:3. Kani gikot ni Paul, Romans, napo na sa lahi nga verse, but sa Galatians 3:6, the same. For what does the scripture say? Abraham believed God, and it was accounted to him for righteousness. Now, sa Genesis, ang pag-believe ni Abraham diha was not for his salvation. We should know nga, ani nga time, luwas na daan si Abraham. Ang pag-believe ni Abraham, nag-secure nga mahitabo ang gipsaad sa Dios. Tungod kay si Abraham, completely ning tuo sa saad sa Dios nga iya mismong anak, ug mao nang ang saad sa Dios mahitabog nahitabo gyud sa kang Abraham, nahitabo gyud. Ug kana nga prinsipyo nga matuman ang saad tungod kay gituohan ni Abraham, that principle mo na gigamit ni Paul sa Romans 4:3. Abraham believed God and it was accounted to him for righteousness. Nini nga time sa Romans, si Paul, iyan ang gigamit in relation sa kaluwasan. Sa Genesis, dili ang kaluwasan, kundi ang promise sa heir ni Abraham. Then, sa dinhi, gigamit ni Paul pag-emphasize nga ang fulfillment sa promise sa Dios sa pagkamatarong is as good as done by simply believing. Sa Romans, nagisgot si Paul og justification, pagkamatarong, in simple words, kaluwasan. Og nga ang saad sa Dios nga maluwas ang tao, that's in simple words, good as done para sa tao nga mo believe. Manigig pagkagamit ni Paul, only if you believe. The promise of God's complete salvation is as good as done sa imuha. It's good as done for you if you will only believe. The promise of salvation will be fulfilled in your life. Mo nang pagkagamit ni Paul diha ug word nga believe. Gikot niya ang Genesis 15:6. Og verb pisteo, faith, pistis, this noun, but kung verb siya believe, kung noun faith. Aorist tense, completed action. Humana ug kumpleto ang imong pagtuo. Mo nang it was accounted to him for righteousness.
gigamit ni Paul diha in relation sa kaluwasan. Second verse, gikan sa Old Testament nga gigamit word believe gihapon. Believe kung verb, again faith kung noun, but the same rana siya root word. Habakkuk 2:4, second verse from the Old Testament. Habakkuk 2:4, behold the proud, his soul is not upright in him, but the just shall live by his faith. Gikot ni Paul diya sa Romans 1:17 ug sa Galatians 3:11. Pernay gamay ang kalahian. Sa Habakkuk na ay his faith. Pero sa New Testament, gitangtang na ang his. Kay sa Habakkuk, wala man na gigamit sa Habakkuk, ang context sa Habakkuk, nag-refer man na sa pag-answer sa Diyos sa pangutana sa prophet. Si Prophet Habakkuk nangutana sa Diyos, ngano man ang tibok kalibutan Ginoo, nag-rage man niya, ang heathen nation man, mo'y imong gamiton pag-punish sa imong covenant nation sa Israel, naglibog si Habakkuk, ngano man ang nagpalibot nga nasod nga makasasala nga wa magtuog Diyos, mao man Hinoo'y nagsakop, nagpalisod sa kinabuhi sa covenant people of God. Naglibog si Habakkuk, Ginoo, nganong sila may imong gigamit, nganong nagantos man Hinoon ang imong nasod sa Israel, imong covenant nation. Ang nagsakop nila ang mga nangalipay, ang kadtumang way pagtuo nimo. Og maoning tubag sa Dios ngadto ni Habakkuk sa pangutana. Why does the heathen rage? Morning answer. The just shall live by his faith. Habakkuk, wala man ka masayod sa akong pamaagi ug sa akong purpose kung ikaw matarong na. You shall live by your faith. Live by your faith. Saligi ang Dios nga sa iyang pamaagi bisan pag di nimo masabtan. Wa man ka makasabot sa pamaagi sa Dios, pero ingon nga just nga person, you have to exercise faith nga ang gibuhat sa Dios alang sa kaayuhan. The just, ang tao nga nagtuo og Dios, ang tao nga nagsalig og Dios, di man makasabot sa pamaagi sa Dios, daghan man siya'y pangutana, pero iyang saligan nga ang gibuhat sa Dios maayo gyud og igmuhatod ra Dios kaayuhan. Morning tubag sa Dios ngadto sa pangutana. Faith, gikan gihapon sa root word aman, noun man na siya, kung verb na siya, mo nang believe. Noun man mo nang faith. O, nangutana si Habakkuk again, Ginoo, nga nung heathen nation man imong gigamit pagdisiplina sa imong covenant nation. Nga nung sila man Hinoon nagmalipayon, nagantos ang imong heathen nation. The just shall live by his faith. Kung just ka nga tao, kung tao ka nga nagtuog Dios, don't question God. Just believe nga ang gibuhat sa Dios ikaayo ug maayo. O gigamit ni Paul kaninga principle, dili man na direct sa saving faith kaninga context sa Habakkuk, nagdeal man na siya sa faith sa usa ka just person. Person nga luwas na siya, the just, luwas na siya, nagisgot lang mahitungod siyang faith. Nga naman kay daghang question, di man ka masayad sa pamagi sa Ginoo, salig lang gihapon, kupot sa imong pagtuo sa Dios. Daghan man kay pangutana, daghan may kumpara nimo murag inconsistent man Dios. Justice ka, unya ang imong mga tao Hinoon mo nagantos, ang mga daotan Hinoon mo naglambo ug nagmalipayon. It seems inconsistent, pero kung just ka, luwas na ka, nagila ka Dios, padayon sa pagkupot sa imong faith. Faith. Kung verb believe, kung noun faith, the same root word. Now, kini siya,
nagisgot sa faith o sa ka-just person. Gigamit ni nga principle ni Paul sa Romans 1:17 iyang gi-connect sa kaluwasan. Si Apostle Paul nag-emphasize sa principle sa complete trust in God. Gigamit kini nga principle nga daghan may inconsistency naman kay di masabtan, just hold on to your faith. Kana nga principle, hold on to faith in God, gigamit ni Paul, iyang gi-connect sa kaluwasan. Romans 1:17. For in it, the righteousness of God is revealed from faith to faith, as it is written, dire gi-quote niya Habakkuk, the just shall live by faith. Gitangtang na ni Paul ang his, gikuha lang niyang principle, the just shall live by faith. Sa New Testament, the same principle ang gigamit ni Paul. Alang sa kaluwasan, ang buhaton ra sa tao, believe. Believe. The just shall live by faith. Namang kay di masabtan, Ginoo nga nung maluwas man ko kung masalig ni mo, Ginoo nga nung si Kristo man ang pamaagi. Believe. The just shall live by faith. Complete salvation, even if you do not understand fully sa programa sa Diyos, mahitungod sa kaluwasan, mahitungod sa eternal destiny of man, di man na ni mo masabtan totally, for your salvation, believe ang principle gigamit, sama sa paggamit sa Old Testament. Just believe. The righteousness of God is revealed from faith to faith. Ang pagkamatarong gi-reveal, pinaagi sa pagtuo. Ning abot ang pagkamatarong, maangkon ang pagkamatarong, ma-declare ka nga matarong, pinaagi sa pagtuo. Maunang the just shall live by faith. Now, sa New Testament, basic word sa faith, maunang pisteo, verb, believe, pistis, that's faith, noun, mo'y kasagarang gigamit, adjective, pistos, sometimes translated faithful, mo'y gigamit ni John o gigamit ni Paul, believe og faith. Saving faith in the New Testament, ang meaning niya na nga, dili nimo sagulan og lain para sa imong kaluwasan, kundi complete pagsalig lang gyud sa Dios para sa kaluwasan. Sa pagkagamit ni ini tanan sa New Testament, kaning believe or faith in relation sa salvation, the whole New Testament. Ang pagkagamit ni ana nagmean pagsalig sa Dios lamang para sa kaluwasan. Wa kay laing isagol, only faith, only believe. Walay single nga human merit, pamaagi, kundi faith lang yun. Morning na yung writer, nagsuwat, faith is the attitude whereby man abandons all reliance in his own efforts to obtain salvation. Di na kita magsalig sa atong kaugalingong pagpaningkamot. Pagbinuotan, pagbuhat og maayo, paghatag, pagsimba, dili na mo'y saligan para sa kaluwasan. Sa pagkagamit ibok sa New Testament, the word believe or faith as a noun, complete reliance ragyad sa Dios alang sa kaluwasan. Dili sa seremonyas, dili sa relihiyon, kundi faith. Og sa giingon ni Paul sa ang atong text, faith towards our Lord Jesus Christ. Para sa unbeliever, ang pagtuo, padungad to ni Ginoong sa Kristo, pagtuo. Now first, before we talk sa Acts 20, ang source ni ini nga faith, ato ba ni, gikan ba ni sa tao nga faith? Ang saving faith is dili natural. Tanang tao na ay natural faith, gitawag example,
ning salig ta sa bangko sa atong paglingkod nga makadaog nato. Ning salig ta sa atong amigo, natural faith, pero dili na maong klase nga pagsalig ang makaluwas. Ang makaluwas nga pagtuo is also a gift from God. 2 Thessalonians 3:2. And that we may be delivered from unreasonable and wicked men, for not all have faith. There. For not all have, wala na sa English, pero sa original, the faith. Nanay article, the faith. Dili ta na naanining the faith. That's specific, particular faith. That's the saving faith. Dili ta na naanining saving faith. Morning context din he. Ingon si Paul. You see, sa original, na ay the, sa obos, the, persuasion, that's pistis. And last word there, pistis, that's faith, that's noun, the faith. Not all have the faith. O the faith, specific faith, ang gi-refer diha ni Paul, dili ta na ay niining pagtuo nga makaluwas. It's not the natural faith. Naamuntay natural nga faith, but ang faith nga makaluwas is not natural. Og ang source ni ini, Acts 18:27. And when he desired to cross to Achaia, the brethren wrote, exhorting disciples to receive him. And when he arrived, he greatly helped those who had believed through grace. The word believe. Believe through grace. They believe through grace. And then ang word grace there, naagihapoy article, the grace. Na particular nga grace. Ug nag-refer sa grace sa Ginoo. Believe through the grace. Dili lang ni ordinary grace, kundi divine grace. You see sa original again? Last two words, na ay the. Then grace, that's charis, grace. Ning believe, pinaagi sa grasya. Ang pag-believe, dili gani gikan sa atoa. It's God's grace. Kung ikaw magtutuo sa Ginoo, pasalamati ang Dios tungod kay naghatag siya grace nimo nga ning tuo ka sa Dios. That is why all of the works of salvation gikan sa Dios. Muna ang tao, angay gyud mo pasalamat sa Dios. Kay bisan ang kaning pag-believe sa Dios gikan sa Dios nga grasya. Morning tao walay makapasigarbo, Kristohanon ko tungod sa akong pagkabuutan. It's God's grace. Morning, if you're a Christian, you should praise God for that faith. Kay kana nga faith dili atong pagpaningkamot. Through the grace ang mga tao ning tuo, pinaagi sa grasya sa Dios. That is why we always pray for God's grace to save. Ang Ginoo, ang Dios, iyamang trabaho sa kaluwasan. Ang ato lang, pag-speak sa gospel, pero dili kita ang muluwas. Maunang kung ikaw, usa ka magtutuo, pasalamati ang Dios nga ikaw ning tuo. Kay ang pagtuo nga makaluwas, gikan sa Dios. Dili gika simbahan, dili gika sa relihiyon, dili madawat kining pagtuo, grasya sa Dios. Ug ang paagi ni ana, pagkabati sa Ebanghelyo. Another verse nga nag-prove nga ang pag-believe is grace, ang faith is grace, Ephesians 2:8, which is very familiar sa atoa. For by grace you have been saved through faith. And that not of yourselves. It is the gift of God. Now, naidagan nga exegetical interpretation niini. O ang question, unsa may refer sa gift niini? Ang gift ba salvation or ang gift ba faith? Well, naay nagtuo nga, dili ang salvation, dili ang
faith kundi ang tibuok package sa kaluwasan. Tungod kay ang faith feminine man in gender o ang grace feminine. Grace o faith feminine while ang gift is neuter. Scholar, salamat sa mga scholar, no? Og mo nang Boswell thinks this refers to the whole package of salvation. Ang uban pod nag-ingon nga ang gi-refer sa gift is ang kaluwasan. While that is true, ang kaluwasan is gift, pero masculine man ang gender sa salvation kaning having been saved. So strictly, gift here does not refer to salvation. Og by proximity, it could only refer to faith as the gift of God. See, even sa Ephesians 2:8, ang faith mo'y gift sa Dios. Faith is a gift from God. Mo nang way makapasigarbo nga naluwas ka sa imong kaugalingong paningkamot, kay even not just the kaluwasan, ang faith nga makaluwas gasa sa Dios. Ang faith nga makaluwas is grace, gasa, it's gift sa Dios. The faith to believe or saving faith is God's gift to a sinner. Og sa unsa mang paagi madawat kini nga gift sa pagtuo. Og man ang ningon si Paul sa Romans 10:17, para moabot ang faith, para madawat sa usa ka sinner ang gift of faith. So then faith comes by hearing. The word faith there, noun. Kung verb pa na, believe. By hearing, and hearing by the word of God. Moabot ang faith. Ma-receive sa usa ka sinner ang gift of faith by hearing, and hearing by the word of God. Obvious nga ang context na ini, kaluwasan, o nga pag-preach sa gospel, ang pagtuo nga makaluwas, moabot pinagis pagpaminaw. Pinagis sa pagpaminaw. Ang instrument para ma-impart ang saving faith ngadto sa sinner, mao ang pulong sa ebanghelyo ni Ginoong sa Kristo. Morning sa evangelism, ang kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo mao'y isang yaw. Dili laing ebanghelyo sa kanara sa ebanghelyo rar ni Kristo, moabot ang pagtuo nga makaluwas. It's not education, it's not from freedom from economic poverty nga makaluwas sa kalag. It's by preaching the gospel ni Jesus Christ, His death, His resurrection. Ug mao nang si Paul sa Galatians 1:9, do not preach any other gospel. If anyone preaches any other gospel to you than what you have received, let him be accursed. Kung naay magsangyaw, kaluwasan pinaagis laing ebanghelyo, let him be accursed. Mao nang ang pagsangyaw sa ebanghelyo nga makaluwas, mahitungod ra ni Ginoong Kristo. Moabot ang pagtuo nga makaluwas kung isangyaw the word of God or the word of Christ. Mas daghay support ang word of Christ rather than God, and it speaks to the gospel, preaching the gospel. Og back to our text, Acts 20:21, morning ingon ni Paul, morning si Paul, faith toward our Lord Jesus Christ. Kay maora maning gospel nga madawat sa usa ka sinner ang pagtuo nga makaluwas. Faith toward our Lord Jesus Christ. Mao ni ang object sa faith. Mao ni ang angay natong saligan,
angay natong tuuhan, o gato ning tagsa-tagsaon, tuluka words, Lord Jesus Christ. Unsa may angay natong tuuhan para kita maluwas. Una, nahumanata sa repentance. Convince ang imong kaugalingon nga kung di pa ka magtutuo sa Dios, padong jud ka sa kamatayon ug nga mahiagom jud ka ug mao nang muundang kaniya nang life of unbelief ug modangop ka ngadto sa Dios ug imo nang dawaton ug tuuhan ug acknowledge ang Dios. And now faith toward our Lord Jesus Christ. Ang direction sa atong faith, Lord Jesus Christ. Now, na yung nag-emphasize, I don't know kung nakadungog mo nini, yung gitawag o Lordship Salvation. Unless you believe Jesus is Lord, dili ka maluwas. O nga imog yung ipakita sa imong kinabuhi nga Lord si Jesus sa imong kinabuhi. Kung di makita nga Lord si Christ, Lord si Jesus sa imong kinabuhi, dili ka luwas. But pasabot, kung dili gyud siya nimo master sa imong kinabuhi, di makita sa imong kinabuhi pagka Ginoo, pagka master, pagka king ni Jesus sa imong life, then di jud kaluwas. Is mabaneng gimini ana kitawag og Lordship Salvation niya, gi-accuse kasagaran niya ni si John MacArthur niya ng Lordship Salvation. Kung di ka mo-accept ni Christ as Lord, you are not saved. Kung di makita sa iyong kinabuhi nga siya Lord, dili ka save. But that's a very deceiving statement tungod kay kung required nga makita sa iyong life nga siya Lord, but pasabot, sinlessness na siya. O kung maunay kaluwasan, wagi maluwas kung ang requirement sinlessness. Wagi maluwas kung money requirement, kung mag-demand og perfection. Dili ma-measure ang Lordship ni Christ pinaagi sa God, si Christ is Lord, whether sa akong life na-display na nga Lord ba or dili. He is Lord. Bisan pag tinuod na sa akong life or dili, tinuod nga siya Lord. For eternity, Lord na siya. Bisan pag wa pa kumataw, Lord na si Christ. Bisan pag way mo acknowledge sa iyang Lordship, Lord gihapon si Christ. Wala nakadepende ang Lordship ni Christ sa akong pag-acknowledge. Pero ang akong kaluwasan, ang tao maluwas kung siya mutuo, ma-acknowledge nga si Kristo, Lord, gunsa may but-pasabot niya ng Lord. Kay mo man ay atong saligan, mo ni atong tuuhan. The word Lord, Lord Jesus Christ, Lord, from the Greek kurios. It basically means master or owner. Pero kung gamito ni Jesus, unique na siya o exclusive ng meaning, nga way laing tao, nag gunit niini. Philippians 2:11. And that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father. See? Believe that Jesus Christ is Lord. Tuuhi nga siya Lord. O ang context niini nga si Jesus mo'y owner and ruler sa tanang creation. Every tongue, tanang tao should confess that Jesus Christ is Lord. When we say Lord, He's the ruler, He's the king, He's the owner, He's the master. And not just sa imong life, kundi sa tibuok kalibutan, sa tibuok creation. Monang kung ang kaning Lord isumpay og Jesus, it means Jesus is King and Lord of all. Monang ang sa Revelations, Lord of Lords, pinakalabaw, pinakagampanan. Niya, sa Old Testament, Jehovah is translated Lord.
Kanang all caps nga Lord, mao man ang Jehovah. O Kurios sa Greek. Si Thomas sa iyang pagkakita ni Christ, resurrected Christ, ningon siya, "My Lord and my God." So, when we exercise faith, it's toward accepting, acknowledging that Jesus is Lord, is Master of all creation, and then Master of your life. Acknowledge that. Tuuhi og saligi nga siya Master, nga siya Lord. Sama ni Thomas, iyang gideclare nga iyang Ginoo ug iyang Dios. Now, nay nagingon nga mga pundok nga nakuratan ra mas Thomas dini. Muna na yun siya nga, "My Lord and my God," para rin atong expression nga, "Oh my goodness." But no, tungod kay dili raman si Thomas ang nag-angkon nga si Jesus Lord. Even si Peter, "You're the Son of the Living God." Yeah. Wala gi-correct ni Jesus. Iyang gidawat ang kininga description, "My Lord and my God." Faith nga makaluwas. Muangkon nga ang Dios si Kristo mo'y Master, not just your life, kundi the whole creation. Morning object sa atong faith. Jesus, the next sa Acts 20, faith toward our Lord. So, musalig ta nga siya mahimo natong Master, nga atong angkonon Master, not just sa atong life, but the whole creation. Then, ato pong saligan, Jesus, ugun sa may butpasabot ni anang Jesus, it means Jehovah is salvation. Nga siya ang kaluwasan, na aniya ang kaluwasan. Greek equivalent na sa Joshua, Hebrew equivalent sa Joshua. Nya, specifically, Jesus of Nazareth, why laing Jesus? Nga, gi-preach ni Paul sa Acts 2, si Jesus of Nazareth, exclusive nga Jesus, ngang nagpakamatay, nabanhaw gikan sa mga patay, mo'y angayng salidan nga makaluwas. Acts 2:22, manang gi-preach ni Paul sa day of Pentecost. "Men of Israel, hear these words. Jesus Nazareth, a man attested by God to you by miracles, wonders, and signs, which God did through him in your midst, as you yourselves know." Jesus of Nazareth. This particular Jesus, the Jesus of the Bible, is Lord. And this Jesus of the Bible, the Jesus of Nazareth, ang kadtong nagpakamatay is salvation. Jehovah is salvation. Morning meaning siyang name, Jehovah is salvation. Morning sa Matthew, siyang pagpakatao, ang angel nagingon sa meaning siyang name, Matthew 1:21, "He shall bring forth a son and he shall call his name Jesus, for he will save his people from their sins." When we say faith towards our Lord Jesus Christ, not just the Master, but the Savior. Jesus is Savior. Manang kailaing saligan alang sa imong kaliwasan. This person only, Jesus. Manang ang preaching ragyod ni Jesus. Kimamani, meaning sa iyang name, faith toward Lord Jesus Christ. Si Matthew, nag-focus sa pagka-savior ni Jesus Christ. Si Luke, ang gifocus ni Luke, ang pagka-king ni Jesus. Luke 1:31-33. Maupon ni meaning sa name Jesus. "And behold, you will conceive in your womb and bring forth a son and shall call his name Jesus. He will be great and will be called the Son of the Highest, and the Lord God will give him the throne of his father David." This Jesus is king. Yes, he's the Savior, but he's king. The throne of his father David, and he will reign over the house of Jacob forever, and of his kingdom there will be no end. Si Matthew nag-focus sa pagka-savior ni Jesus.
While si Luke nag-focus sa pagka-king, eternal king ni Jesus, og maoning angay natong saligan para sa atong pagtuo. Jesus is Lord, Master of all, owner of all, and also of our lives. Jesus as Savior and as eternal King. Maoning nga Jesus, the Jesus of Nazareth, kaning a particular nga Jesus. Ang angay saligan para sa kaluwasan. Faith toward our Lord Jesus Christ. Maoning nga Jesus. Morning angayng saligan, morning angayng i-proclaim, isangyaw. Maumaning ngalan nga gi-exalt human sa pagkabanhaw. Philippians 2:9. Therefore God also has highly exalted him and given him the name which is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow, of those in heaven and of those on earth and of those under the earth. Bow is a form of worship. This is reserved only for God. Jesus is God. Manay angayng saligan og tuuhan sa tao. Og morning gingon ni Jesus katong panahon siya gitental nga simbaha ko bow og niingon si Christ nga no. Worship God only. Worship God only. And this one, worship Jesus is worship, which means Jesus is God. At the name of Jesus, every knee should bow, of those in heaven and of those on earth. Naaman sa langit or naaman sa kalibutan will bow at this name. Jesus is God. Maoning angay tuuhan para maluwas. Lord, that's Master, that's Creator. Not just of your life, but the entire universe. Jesus, it means salvation. Jehovah is salvation. It means He is the Savior. This Jesus of Nazareth. And then it means He's eternal King. And it means also that He is God. Because of the name of Jesus, every knee should bow, every knee should worship. Morning of faith nga makaluwas. Mutuo ni Jesus as Lord. Dili man nimo ma-display sa imong life completely nga siya Lord, but believe Him as Lord. Master, ruler, Lord. And then, believe Him as your Savior, as eternal King, as God. Morning object sa saving faith, morning direction sa atong faith. Jesus is not an ordinary man. Yes, He was completely man, but He was also completely God. Only Dios ang i-worship. But here, God has exalted Him. Tungod sa iyang pagpakamatay, sa pagabanhaw ni Kristo, gi-exalt, given a name. Maunang bigaten, maunay meaning sa bigaten. Installed. Ang word bigaten is not begotten son, does not speak of creation. Agi-anak. No. Ang word begotten son, begotten, dili nagwala mag-refer sa gi-anak or gi-create sa Diyos, kundili gi-install, gi-anoint as king. Now, ang son, kung maghisgotag son nga anak, sa context sa mga Jews, is not about just family relationship. Kung maghisgotag son, it speaks of the right to inheritance, the right to administer the inheritance. Kinsa may naikatungod mo sunod o mag-manage sa inheritance. Ikaw nga nahimong son, dili lang na relationship, kundi nanakay katungod sa inheritance o mag-manage sa inheritance. Munang adoption as sons. Sa Jew, wala sila'y concept sa adoption. It's a Roman language. And when we say sons, the right, the authority to rule and to administer the inheritance. And so, manang bigaten son, gi-install as king, gi-assign, gitagag authority, manang sonship authority to become, to rule. So, believe, nini nga Lord, nini nga Jesus, and then lastly, Christ.
that Jesus is Christ. That's the title, that's Christos. O, ang Hebrew, equivalent na na, Mashiach or Messiah. But pasabot, the anointed one. Sa Old Testament, Christ in Greek, Messiah in Mashiach, Messiah in Hebrew, both it refers to the anointed one. Sa Old Testament, daghay gipang anoint, mga priest gi-anoint, si Saul gi-anoint as king, si David gi-anoint as king, naay mga gipang anoint. But sa New Testament, only si Jesus ang gi-designate as Christ. Sa Old Testament, equivalent sa Messiah kanang Christ, Greek manang Christ. Pero sa New Testament, ang Messiah, ang gitawag rag Christ was only Jesus. Huwag ang faith nga makaluwas, mag-believe ni Jesus nga siya ang anointed one, ang gipili, ang gidihog, gidihog nga maluwas. Matthew 16:16. Ang katong confession ni Peter. Simon Peter answered and said, "You are the Christ, the Son of the living God. This Jesus, the Jesus of Nazareth, is the Messiah, the promised Savior, anointed one, King, panahon pa sa Old Testament. He is the Christ of God." Sa Matthew, the Christ, the Son of the living God. Jesus is the unique Christ, the unique anointed, tungod kay siya man ang Son of the living God. And when we say Son of the living God, the same nature sa Father. John 5:18, you see? The Jews sought all the more to kill him because he not only broke the Sabbath, but also said that God was his Father, making himself equal with God. Pag-ingon niya nga, he's Son of God, term Son of God, equal, equality with the Father, and the same siya sa Amahan. Huwag morning, nasuko ang mga Hudiyo. Jesus claimed to be God, to be his own Father. Unique relationship with God. He is the only son who can claim equality with God. Siya ra ang son nga makaklaim equality with God. Now, as son, ingon nga son, he is the anointed universal ruler. Morning Christ, anointed. Nya tungod kay Christ, son man of the living God, Christ nga son of the living God, anointed nga ruler. Again, when we say son, it speaks of authority to rule. So, anointed son, anointed universal ruler. Morning sa Psalms 2, daghan nagtuo nga, this is messianic. The kings of the earth set themselves and the rulers take counsel together against the Lord and against His anointed. Refer ni nila. Acts 4:27, for truly against your holy servant, Jesus. Sa other translation, child, kanang word nga servant, mo na ilang gigamit, santo ninyo. But that is pais, the Greek there is pais, it refers to servant, boy servant. O, sa Luke, later on this afternoon, nag-refer na sa servant, not just young child, but servant. Monay mas gitagaag kabugaton ang pagka-servant. Your holy servant, Jesus, whom you anointed, both Herod and Pontius Pilate with the Gentiles and prophets, were gathered together. Anointed. You anointed. God anointed this Jesus. And there was a day nga gi-anoint siya sa Psalms 2:6. Yet I have set my king on my holy hill Zion. Monang pagkabigaten. Acts 13:33. God has fulfilled this for us, their children, that He has raised up Jesus,
As it is also written in the second Psalm, in Psalms 2, it is written, "You are my son, today I have begotten you." Ningon din ni si Paul, iyang gikot ang Psalms 2. "You are my son, today I have begotten you." O iyan ang gikonnect sa resurrection ni Christ. See? Ang begotten is maoning pag-install ni Christ as Lord of all. While He is Lord from eternity, Lord with power sa Romans, maoning pagkabigatin diha. Maoning refer. Dili sa creation, kundi sa coronation. Gikonek ni Paul ang kining pag-ingon Psalms 2, "You are my son, today I have begotten you," gikonek sa resurrection. Now, formally, Lord of all after His resurrection. While eternally He is Lord, from eternity pa, with power na Lord, with power, human sa pagkabanhaw. Maoning nga Jesus, ang angayang tuuhan, Lord Jesus Christ, the Anointed One. And then lastly, John 8:24, angay natong tuuhan, may tungod ni Christ, that Jesus is the I Am. John 8:24, "Therefore I said to you that you will die in your sins, for if you do not believe that I am," the word "He" is not in the original, "you will die in your sins." If you do not believe that I am, that's ego in me. And that's the same as ni Moses sa burning bush. Na Ginoo, unsa may pangan akong ingnon nga kinsa may kumangutana sila, kinsa may nagpadakan ako. Ang nagpadaan nimo, I am. That's Jehovah. And here Christ is claiming He is Jehovah of the Old Testament. Wala na sa original ang He. That's ego eimi. It speaks that He is God. It speaks that He is eternal. That's ever-present. Mabitang, dakpuno na unta si Christ. Kadtong gislice ni Peter, dakpuno na ingon si Christ. Now, when He said to them, "I am," again, wala nang He sa original, they drew back and fell to the ground. Sa pag-ingon niya nga, "Mao ako," pag dakpuno na ni si Christ, kay para ilansang na siya, gabi dakpuno siya, ang mga soldiers, tingali ang mga soldiers, ang mga Jew ni siya, I don't know, pag-ingon ni Christ, "I am," wala nang He sa original. Ego eimi. That's equivalent to Jehovah, Lord all caps sa Old Testament. Ang nagpaila dito sa burning bush ni Moses, "I am." Nangatumba sila, misibog sila og natumba sa yuta. That's Jehovah. Christ is Jehovah. Believe that Christ is Jehovah of the Old Testament. Mabitang yang name, Jesus, Jehovah is salvation. Importante nga atong ma-realize nga kinsa ning atong gituhan para sa atong kaluwasan. He is Jehovah of the Old Testament, Dios og eternal. Og mani ang object sa atong faith. Morning angay natong tuan og saligan, og morning angay natong isangyaw. Faith toward our Lord Jesus Christ. Atong ilhon og atong ipaila si Lord Jesus Christ para maabot ang pagtuo nga makaluwas. Ang pagtuo para nga makaluwas padung ngadto toward Lord, imong Tuhan si Christ, si Jesus nga Lord. Jesus, siya manluluwas ug siya hari sa walay katapusan. Christ, anointed Messiah. At the same time, the Jehovah of the Old Testament. Mone ang atong manluluwas. Ug mone ang atong mensahe nga isangyaw. And if wala pa ka makaila sa Ginoo, then ask Him, "Ginoo, tabangi ko nga makaila kanimo." Is the only
is the only name gihatag sa kalibutan ang tao maluwas. Wala na ilaingalan pa nga gihatag siya lamang. So, to close, be convinced nga kung wala pa ka diha sa Ginoo, you're a sinner before God. It's a sin of unbelief. Then turn toward God. Then dawata og tuohi si Kristo nga ingon nga imong Ginoo, Dios ug manluwas. Let us pray. Father, thank you nining imong mga pulong among natun-an karon. It's a bit hard, but Lord, help us to come to know you more. Aron ikaw usab among matudlog mapailang adto sa kalibutan, o Dios, ug tabangi kining Iglesia sa Merida nga padayon magsangyaw sa imong ngalan, nga diha lamang kanimo ang kaluwasan makaplagan. Help us to grow in grace and in the knowledge of you, and to be eager always to learn from you. In Jesus' name we pray. Amen.